morning mga katil, umana naman tagkaligo mga katil. So mga fish ata, before ta mag-ilis kay simba na putaron mga katil. Happy Sunday sa tanan. So panahon na putaron sa tong pag-alagad ug pagsimba sa tong buhay na Dios mga katil. So sa tanang adlaw pwede tamo tanang adlaw pwede ta mo simba mo alagad sa tumboy na Dios, pero karon nga adlaw mao ni ang special day sa tong matag-usa kay diya na magkita-kita ang atong mga kaigsuonan sa pagtuo, kaigsuonan diya sa tumboy na Dios, diya na magkahiusa sa usa ka building nga gi piyal sa ato ang pastor diri sa kalibutan. Diya na karon nga adlaw diya na magkahiusa o magkahimamatay ang tanan, no? So sa laing adlaw mga sa Lunes taman Sabado pwede gyapon ta mo simba diya sa tungboy na Dios, mo alagad diya sa tungboy na Dios, no? Muna nga dili kay karon lang ta mo simba kay adlaw ron sa Domingo, sa tanang panahon pwede ta mosimba o moalagad sa atong buhay na Dios tungod kay importante gid nga moalagad ta kanunay. So karon kay special day man para sa to ang matag-usa nga kinabuhi. So adto ta para magkahimamatay ta sa atong mga kaigsuonan sa panahon nga makadungog ta sa iyang mga testimony sa tibok semana. Mas madasig ta ana mga katil tungod kay lain-lain tag mga kasinatian sa atong matag-usa sa ato ang lain-lain tag kasinatian sa atong matag-usa diri sa tibok semana sa atong matag-usa nga kinabuhi mga katil. Una nga kinahanglan kita nga moalagad kinahanglan kita nga mosimba ug makig-uban sa pagsimba sa atong mga kaigsuonan para makahatag og kadugang pagdasig sa atoang matag-usa sa mutag makadungog ta sa ilahang mga kasinatian sa tibok semana kay dili ta kapareha-pareha og kasinatian sa tibok semana. Mao nang mga katil, mao nay purpose mga katil nga karon nga adlaw karon sa tanan nga mga katawhan diya sa tungboy na Dios nga magkahiusa sa pagsimba o pag-alagad sa Dios, no? So sa laing adlaw pwede gyapon ta mo alagad mo simba diya sa tungboy na Dios. Pwede ikaw ra mo simbaan ang panahon, pero karon ang special di sa tong matag-usa ng kaigsuonan nga magkahimamatay o magkahiusa tas pag-alagad sa tungboy na Dios. Kana lang mo na pinakadabis da. So, na. Dili ta kigop kay murag hapit na alas 8. Sige ka na lang. Bye, God bless. Patawa lang tani mga katil. Anak. Na tay gibati. Sa mo nang sige tag kag-uol ani mo ta sa matag ka-depress. So kana lang mga katil ang sikreto mga katil. Ang sikreto lang yun mga katil sa tong problema o kabalaka, kalaay, diya ragid sa tong buhay na Dios. Nato matagamtaman ang tinuod na kalipay. Although matagamtaman man nato sa tong relasyon sa kalibutan, pero mas the best sa atong buhay na Dios. Kanara. Bye-bye.